tanang panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular natong tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 3 verse 27 hangtod sa 30. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, busahain man ang pagpanghinambog, wala kinilabot. Pinaagi sa unsang kasuguan sa mga buhat, dili kundili pinaagi sa kasuguan sa pagtuo. Tungod kay atong gibarugan nga ang tawo giisip nga hingpit diha sa pagtuo nga bulag sa mga buhat sa kasuguan. O ang Dios ba Dios sa mga Hudiyo lamang? Dili ba Dios usab siya sa mga hintil? Oo, sa mga hintil man usab, sanglit usara ang Dios. Nga iyang isipon nga hingpit ang pagtuli pinaagi sa pagtuo ug ang walay pagtuli pinaagi sa pagtuo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So sugod sa verse 18 sa chapter 1 mga kaigsuunan, gilarawan ni Apostle Paul ang makalilisa nga kahimtang sa matag usa kanato, makasasala kita ug nanginahanglan kita sa grasya sa Ginoo nga mooy muhingpit kanato sa iyang atubangan aron iya kitang madawat. Sa verse 23 sa Romans chapter 3, gidescribe ni Apostle Paul nga ang problema sa sala universal, tibuo kalibutan, tanang katawhan mga kaigsuunan, walay exempted. Ang giingon sa verse 23, kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. Niadtong gibuhat kita sa Dios mga kahigalaan, gibuhat kita alang sa iyang kahimayaan. Ang tanang mga butang gibuhat sa Dios alang sa iyang kahimayaan. Refleksyon ang tanang mga butang sa kahimayaan sa Dios ug ang tahas sa tanang mga butang mao ang paghimaya sa atong Ginoo. Ang tanang mga katawhan in particular gibuhat sumala sa hulagway sa Ginoo. That means kinahanglan nga atong ibayaw ang kahimayaan sa Ginoo. Pero subo nga pamalandungon, nagdumot ang tawo sa Dios ug iyang gibayaw hinuon ang iyang kaugalingon. Mao nga ang matag usa kanato guilty tungod kay bisan og nakita nato sa tataw nga paagi ang himaya sa Dios, ato siyang gipulihan ug ubang mga butang niining kalibutana. Ang pasabot, mas gipalabi nato ang ubang mga butang niining kalibutana kaysa ilhon ug ibayaw ang atong Dios. Mao kini ang esensya sa sala, gipulihan ang Dios. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 21. Tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila himayaa siya isip Dios. Ug gisumpayan pa kini sa verse 23. Ug gipulihan nila ang kahimayaan sa Dios nga dili madunot ug mga larawan nga kamayong sa tawo nga madunot. And then verse 25, tungod kay gipulihan nila ug bakak ang kamatuoran sa Dios ug misimba sila ug nangalagad sa binuhat imbis nga sa magbubuhat, nga siya lamang ang pagadaygon hangtod sa kahangturan. Amen. So in other words, wala kita makapasar sa himaya sa Dios. Gumikan kay atong gipulihan ang Dios ug laing mga butang.
atong gipakabililhon ang dili maihap nga mga butang kaysa sa atong Dios nga magbubuhat. So ang matag usa kanato guilty, nagbarog nga guilty atubangan sa Dios ug nagbarog nga hinukman. Ug ang matag usa kanato nakatakda nga mudawat sa hingpit nga hustisya sa Dios. Ang matag usa kanato takos nga mudawat sa sentensya sa walay katapusang pagsilot gikan sa Dios ug walay mahimo ang bisag kinsa kanato aron malimpyuhan nato ang atong salaod atubangan sa Dios. Pero ang good news mga kaigsunan, ang problema nga dili nato malutas, ang Dios mao ang nagsulbad niini. Sa unsang pagi, nagprovide siya og dalan alang kanato pamaagi aron kita mapasaylo nga dili maligsan ang iyang hustisya. Pero kini nga pamaagi, bugtong pamaagi kini. Kini nga dalan, bugtong dalan kini. Unsa man kini nga pamaagi mga kaigsunan, nga adunay mupuli kanato nga mudawat sa tunglo ug kapungot sa Dios. Adunay musalo gumikan kay kung kita ang musalo dili kita makabayad sa gipangayo sa hustisya sa Dios. So nagprovide ang Ginoo nga adunay manluluwas nga musalo sa tunglo ug kapungot sa Dios alang sa mga makasasala nga susama kanato ug pinaagi niini ang tanang mutuog musalig sa gipadala sa Ginoo nga atong manluluwas ug manunubos, makadawat sa gasa sa pagkamatarong bulag sa balaod sa Dios. Mao kini giingon sa Romans 3:21, ang giingon dinhi, apan karon gipadayag ang pagkamatarong nga gasa sa Dios nga bulag sa kasuguan ug gipamatud-an sa balaod ug sa mga propeta. So ang dalan sa Dios alang sa kaluwasan gitakda in such a way nga ang Dios lamang ang makadawat sa tanang pasidungog ug himaya. Kini tungod kay buhat kini sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. So kung ato kining masabtan, maka-exercise gayud kita og pagka mapainubsanon ug atong ibayaw lamang ang atong buhi nga Dios. Wala gayoy luna ang garbo alang kanato kung nasabtan nato ang grasya sa Ginoo nga mao lamang ang basihan sa atong kaluwasan. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 27, busa hain man ang pagpanghinambog, wala kini labot, pinaagi sa unsang kasuguan sa mga buhat, dili kundili pinaagi sa kasuguan sa pagtuo. O giingon usab ni Pablo sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9, tungod kay sa grasya na luwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kini dili pinaagi sa inyong kaugalingon, gasa kini sa Dios. Dili pinaagi sa mga buhat aron walay si bisan kinsa nga manghinambog. And Paul brings it up again in Romans chapter 4 verse 2. Ang giingon dinhi, tungod kay kung si Abraham giisip nga hingpit pinaagi sa mga buhat, aduna unta siya'y ikapanghinambog apan dili sa Dios. So nakita nato mga kaigsunan, sayon ra kaayo ang pagpanghinambog alang sa atong pagkamaayo. Apan wala gayud kitay maikapanghinambog atubangan sa Dios. Ang garbo makamatay og dulumtanan atubangan sa Ginoo. Ang rason mga kaigsunan nganong dili mo surrender ang mga tawo sa atong buhi nga Dios is that nagtuo gayud sila nga okay ang ilang kahimtang atubangan sa Dios. Nagsalig sila sa ilang kaugalingong pagkamaayo ug pagkabuutan atubangan sa Dios, pero ang garbo mao'y hinungdan sa ilang kalaglagan. Now, sa nahabilin nga mga minutos sa atong pagtuon mga kaigsunan, atong tan-awon once again ang kahimtang sa tawo atubangan sa Dios. Unang punto, ang tawo garbuso gayod, ug ang garbo mao kini usa sa dako kayo nga tunglo sa kasing-kasing sa tawo. Mao kini ang nag-una nato nga problema sukad pa sa sinugdanan. Ang pangutana, unsa man kining garbo? Kung atong i-define ang pride, unsa man kini? According to Noah Webster, ang garbo iyang gidefine isip generous elation of heart. Kining walay pugong-pugong nga pagbayaw sa kasing-kasing sa tawo. Sumpay pa, a noble self-esteem springing from a consciousness of worth.
So giisip sa tawo nga bililhon kaayo siya ug mo'y hinungdan nga iyang gibayaw ang iyang kaugalingon. Matag tawo ni ining kalibutana nag-isip gayod nga ang iyang kinabuhi mahinungdanon kaayo alang sa uban. Ug ang pamati sa matag usa kanato, espesyal kita. Naghuna-huna kita nga ang atong mga idea mao ang pinakanindot nga idea ug masakitan ang tawo kung ang uban dili muuyon sa iyang gihuna-huna. So, ang pinakakuyaw nga manifestation sa garbo, mao kining atong gibayaw ang atong kaugalingon ibabaw sa Dios. Apan walay tawo nga muangkon niini mga kahigalaan. Now, ang gisulti sa Ginoo kanato pinaagi sa iyang pulong is that kitang tanan guilty niini nga salaod at tubangan sa Ginoo. Ang atong Dios mahimayaon kaayo nga hari ibabaw sa tanan niyang mga binuhat ug takos siya nga pagahalaran sa tibuok natong kinabuhi. Takos ang Dios sa hingpit nga pagsunod ug hingpit nga pagsimba. Apan wala nato kini gibuhat mga kahigalaan. Imbis nga atong dawaton ang tanang mga panalangin sa Ginoo nga adunay hilabihan gayod nga pagpasalamat sa atong kasing-kasing, ang gibuhat sa tawo iya hinuong gitagbaw ang iyang kaugalingong mga tinguha labaw sa tanan ug iyang giit sa puwera ang Dios. Ang giingon sa Romans 1:21, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila himayaa siya isip Dios ni nagmapinasalamaton man. So sa tinuod lang, dili gyud ta ganahan nga atong hunahunaon ang Dios. Mao nga ato dayong papason siya gikan sa atong hunahuna. Mo kini giingon sa Romans 1:28, ug sanglit wala nila tinguhaa nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka law-ay nga panghunahuna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. Ang tawo kung pasagdahan siya sa iyang kaugalingon, di siya gustong maghunahuna sa Dios. Sa garbo sa tawo, galikay gayud siya sa pagpasakop sa atong Ginoo. Apan gipadayag sa Ginoo ang iyang tunglo ug kapungot batok sa mga makasasala. Romans chapter 1 verse 18 ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo. Apan unsa ang reaksyon sa kasagara nga mga tawo kung iyang madunggan kini nga bersikulo mahitungod sa tunglo sa Dios? Iya kining isalikway dayon gikan sa iyang hunahuna ug mapasigarbuhon siya nga moingon nga dili man na ako, wala man masuko ang Ginoo kanako, di man ko ingon ana kadautan, matinabangon man usab ako sa ubang mga tawo. So kini nga pagpamalandong nato mga kaigsuunan, mao kini nagadugmok niini nga garbuso nga panghunahuna. Gikan sa verse 10 hangtod sa verse 13, giingon gayod sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong nga walay matarong, wala bisag usa. Apan sa mga tawo nga nag-isip nga siya matarong, mao kini ang rason nganong wala siya nangita sa dagway sa Dios, nganong iyang gisalikway ang grasya sa Dios. Ang giingon sa Romans 1:22, nag-angkon sila sa ilang kaugalingon nga mga manggialamon, nahimo hinuon silang mga buang-buang. Mopud kini giingon sa Psalm chapter 10 verse 4, ang giingon dinhi, ang dautan pinaagi sa garbo sa iyang panagway, dili mangita sa Dios, ang Dios wala sa tanan niyang hunahuna. So ang ilhanan di ay nga ang tawo garbuso, wala siya nangita sa atong Ginoo. Ang garbo mao kini babag, nganong ang tawo dili gayud muduol kang Kristo. Ug ang tawo kontento gayud nga magkinabuhi nga walay Dios. Nagtuo ang tawo nga busy kaayo siya, mao nga wala siya panahon alang sa paghunahuna sa eternidad. Unya confident pod ang tawo nga aduna siya'y maayong kaugmaon ug mahandle niya ang bisag unsang butang nga mahitabo sa ugma. So wala siya'y oras alang sa pagduol sa Ginoo, sa pagpangita sa Ginoo, wala siya nanginahanglan sa Ginoo. Ang iyang giapas mao ang kalibutanon kaayo nga mga bahandi. So ang dili magtotoo mga kaigsuunan, garbuso gayud kayo, nga dili gayud siya muangkon nga siya makasasala at tubangan sa Ginoo ug hinukman at tubangan sa Ginoo. Sa garbo sa tawo, nagtukod siya og kaugalingon niyang standard sa kamatuoran.
So pinaagi sa iyang kaugalingong awtoridad, iyang gidumalaan ang iyang kinabuhi, nagbuhat siya og mga desisyon, ug nagtukod siya og standard of behavior nga iyang pagasundon. Mao nga ang tawo masuko gayod kung nagduda siya nga imo siyang gihukman. So ang iyang pamati, ang iyang awtoridad absolute, kinahanglan mao gyud kini ang masunod, ug walay bisag usa ka tawo nga adunay katungod nga mo question sa iyang mga binuhatan. Posible nga ang kunon sa tawo nga masipyat mapud kunuhay siya, pero wa gayud siya nagtuo nga siya hilabihan kaayo kadautan at tubangan sa Ginoo. Pero mo kini gipadayag sa Biblia, no one is righteous, no, not even one. Genesis chapter 6 verse 5. Ang kasing-kasing kuno sa tawo pulos dautan lamang gikan pa sa iyang pagkabata. Apan ang tawo nga mapahitason, dili gayud niya makita ang iyang pagkamakasasala at tubangan sa Dios. So, ang tibuok mensahe nga si Kristo miula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, isip sakripisyo alang sa sala sa mga katawhan, kana nga mensahe katawanan kana sa mga tawo nga garbuso. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Tungod kay ang pagwali mahitungod sa cross, binuang alang sa mga nangalaglag. So, ang tawo nga dili magtotoo, posible man pod nga duna siya relihiyon, pero ang iyang relihiyon, kanang relihiyon nga sa pamati niya, mapalit niya ang pabor sa Ginoo pinaagi sa iyang pagkamatarong. Posible nga iyang talikdan ang paghubog-hubog, ang panigarilyo, or ang pagpaminaw sa mga rock music, and then magsugod siya og attend og pagsimba kada Domingo, unya iyang ibayaw ang Ginoo kunuhay sa iyang baba ug iyang pasidunggan ang Biblia. Well, sa iyang hunahuna mga kaigsunan, iya kining gibuhat aron siya dawaton sa Ginoo in order to make himself acceptable to God. Apan gibalik-balik gayud ni Apostol Pablo sa pag-ingon mga kaigsunan nga imposible kini. Imposible gayud nga maluwas kita pinaagi sa atong binuhatan. Ang giingon sa Romans 3:20, busa pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahingpit sa iyang atubangan. Ang Biblia tataw gayud kaayo nga nagadeklarar mga kaigsunan. Gibalik-balik gayud sa pagdeklarar. Ang kaluwasan gasa lamang gikan sa Ginoo. Salvation is of the Lord. Pero alang sa tawo nga garbuso, pait kayo kini nga tunlon mga kaigsunan. Gumikan kay ila gayud nga i-insist nga pinaagi sa ilang pagpaningkamot sila maluwas. Buot nila nga mamintinar ang ilang pagkontrolar sa ilang kaugalingong kinabuhi. Unya ila gayud nga ipugos nga ang ilang maayong binuhatan mao ang mahimong basihan nganong luwason sila sa Dios. Pero sa tinuod mga kaigsunan, wala kitay mahalad atubangan sa Ginoo nga madawat sa iyang atubangan. Gumikan kay makasasala kita ug ang atong maayong binuhatan trapo lamang atubangan sa Dios. Hugaw nga trapo. Romans chapter 3 verse 12. Silang tanan mitipa sa dalan, kauban silang tanan nga nahimong walay hinungdan, walay nagbuhat og maayo, wala bisag usa. Apan kadali lang, makiglalis ang usa ka tawo. Ang akong church attendance ba, dili na siya iphon sa Ginoo sa iyang atubangan, baliwala ra di ay. Nagampo man po ko mausahay. Unya nagbasa pod ko og Biblia. So wala di ay naikwenta atubangan sa Ginoo. Naningkamot man pod ko nga mahimong maayong tawo. Wa di ay pulos atubangan sa Ginoo. Higala mauna ang imong gipasigarbo. Paminawa ang gisulti sa Ginoo sa Romans 3:27. Busa hain man ang pagpanghinambog, wala kinilabot pinaagi sa unsang balaod, sa mga buhat dili. So tataw gayud kaayong gitudlo sa Biblia nga ang kaluwasan buhat sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Pero una mga kaigsunan, kinahanglan nga masabtan gayud nimo nga makaluluoy gayud kayo ang imong kahimtang atubangan sa Ginoo. Hinukman ikaw, ang tanang mga tawo hinukman, ang tanang mga tawo takos nga itambog didto sa impyerno. Ang matag-usa kanato hugaw gayud kayo atubangan sa Dios. Ug ang hingpit nga hustisya sa Ginoo
nagamando nga kinahanglan mabayra nato ang tanang silot sa sala. Apan mga kahigalaan, wala gayud kitay mahimo aron mausab ang atong kondisyon at tubangan sa Ginoo. Wala gayud kitay ikabayad sa dako kaayo natong tulubagon at tubangan sa Ginoo. Layo kayo kita sa Ginoo, sama sa kalayon sa silangan padulong sa kasadpan mga kaigsunan. Mao nga ang kaluwasan buhat kini sa grasya sa Ginoo nga nagatubos sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Buhat kini sa Dios. Ang tawong makasasala wala gayoy contribution alang sa atong kaluwasan. It is the perfect work of God. Ang Dios lamang ang makahimo sa usa ka makasasala nga hingpit nga dili maligsan ang iyang perfect nga hustisya mga kaigsunan. Usbon ko, usa lamang ang pamaagi nga gitukod sa Ginoo aron ang mga makasasala pagaisipon nga hingpit ug balaan sa iyang atubangan. Only one way, usa lamang ka pamaagi nga makaikyas kita gikan sa silot sa kamatayon didto sa impyerno, gikan sa walay katapusan nga tunglo sa Dios gumikan sa sala sa katawhan. Una, nagasugo ang Ginoo nga atong angkunon ang atong pagkamakasasala, atong isugid ang atong sala, atong angkunon nga dautan gayud kita atubangan sa Ginoo. Romans chapter 3 verse 23 ang giingon dinhi, kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa himaya sa Dios. So wala exempted, tanan makasasala, wala gayud makapasar sa himaya sa Dios. Ikaduha, kinahanglan nga ang kunon sa tawo nga wala gayud siya'y mahimo aron matangtang ang iyang salaod at tubangan sa Dios. Aron malimpyo, mahinluan ang iyang status at tubangan sa Ginoo. Ang tanan niyang pagkamaayo, wala kanay pulos sa pagtangtang sa sala at tubangan sa Ginoo. Gumikan kay ang atong pagkamatarong hugaw nga panapton lamang at tubangan sa Dios. Wala gayoy bisag usa ka tawo nga makabuhat og tinuod gayod nga maayong butang at tubangan sa Ginoo. Romans chapter 3 verse 12, walay nagbuhat og matarong, wala bisag usa. Bisan pagahuna-huna kita nga matarong ang atong gibuhat, ang bili ni ana at tubangan sa Ginoo hugaw nga panapton lamang higala. Ikaduha, ang hustisya sa Ginoo nagasugo nga kinahanglan gayod nga masilutan ang sala, ug ang Ginoo hingpit gayod nga makatarunganon. So unsaon man sa atong maayong buhat sa pagtagbaw sa hustisya sa Dios, dili gayod makahimo sa pagtagbaw sa hustisya sa Dios ang atong maayong buhat. Well, ikatulo, kinahanglan nga atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa kaluoy sa Ginoo. O kinahanglan nga musalig lamang kita kaniya alang sa atong kaluwasan. Mo kinigiingon sa Romans chapter 3 verse 24 hangtod sa 26 ang giingon dinhi. Sila karon giisip nga hingpit sa iyang grasya, isip gasa pinaagi sa paglukat nga anaa kang Kristo Jesus, nga siya mao ang gihalad sa Dios, isip halad alang sa paglukat, pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Gibuhat niya kini aron mapakita ang pagkamatarong sa Dios tungod kay sa iyang balaan nga pagpailob. Gipalabay niya ang mga kasalanan nga nabuhat sa nangagi aron mapamatud-an sa kamulong nga panahon nga siya matarong ug aron mahimo siyang hingpit ug tig-isip nga hingpit sa tawo nga adunay pagtuo kang Jesus. So nahimo kitang matarong at tubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa grasya. Nahimo kitang matarong at tubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Gikinahanglan nato ang pagkamatarong ni Kristo nga igasulob kanato alang sa pagtabon sa atong sala. Ang Dios mao ang nagahimong hingpit sa tanan nga adunay pagtuo ug pagsalig kang Kristo lamang. Pagtuo sa iyang kinabuhi, pagtuo ug pagsalig sa iyang kamatayon, pagtuo ug pagsalig sa iyang pagkabanhaw, isip tigpataliwala sa mga makasasala ug sa balaan nga Dios. Ug kining tanan grasya lamang gayud sa Dios mga kahigalaan. Wala gayud mutugot ang Ginoo
nga adunay magpasigarbo sa iyang atubangan. Ang kaluwasan gipresent kini, gitanyag kini kanato ingon nga gasa. Mo kini giingon sa Romans 3:24. Sila karon giisip nga hingpit sa iyang grasya. Now ato kining matikdan mga kaigsunan kining giingon nga freely, libre ug grasya, grace. Naga-imply kini nga gihatag sa Ginoo kanato ang kaluwasan nga walay kantidad nga kinahanglan natong bayran. Dili ta makabayad, dako kaayo ang kantidad niini. Ang dugo lamang ni Kristo ang makabayad. Ang iya lamang nga perfect obedience ug perfect nga kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo mao ang makabayad. Ang kaluwasan dili gayud nato kini maangkon pinaagi sa atong pagpaningkamot. Dili nato kini mapalit mga kaigsunan. Ang kaluwasan madawat lamang nato kini pinaagi sa pagtuo. Romans 3:27. Where is boasting then? Asa kuno ang pagpasigarbo? It is excluded. Wala kini labot. By what law? Sa unsang balaod? Of works? Balaod sa buhat? Dili, but by the law of faith. Kundili pinaagi sa balaod sa pagtuo. So daghan kayong mga tawo nga magpasigarbo sa ilang kaugalingong pagkabuutan, pagkamatarong, pero dili kini makatabang nimo higala sa katapusan sa imong kinabuhi niining kalibutana. Kung mubarog na ikaw tubangan sa Ginoo alang sa paghukom, kung mubarog na ikaw sa balaan nga Dios, ug imo gayud nga makonclude nga dili gayud ikaw pasado at tubangan sa Ginoo. Nabati mo ba kini higala ang kabug-aton niini nga kamatuoran? Ang kabug-aton sa kamatuoran nga ikaw makasasala? Hinaot nga imo kining mabati aron ikaw magdali-dali sa pagdagan padulong kang Kristo, sa pagsalig kang Kristo. Hinaot nga makita nimo ang imong kasing-kasing ug ang imong makita mga kaigsunan ang kahugaw lamang niini. Mao kini first requirement. Adisir ka maluwas. Kay kung dili gayud nimo makita ang imong problema, dili man ikaw mutawag sa Ginoo alang sa iyang tabang, alang sa iyang kaluwasan. Kinahanglang makita gayud sa tawo nga siya hinukman at tubangan sa Dios. Ug wala gayud siya mahimo aron luwason niya ang iyang kaugalingon. Kinahanglan gayud nga makita niya nga si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. So, sa unsang basihan ikaw nagpasigarbo higala? Ang giingon sa Biblia, magpasigarbo kita sa gibuhat ni Kristo, dili sa atong maayong buhat, kay walay matarong bisag isa. Wala gayod. Ang atong ipasigarbo ang gibuhat sa atong bugtong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Gumikan kay ang sakripisyo niya didto sa cross, mao ang naghataw og kinabuhing dayon sa tanang mutuog musalig kaniya. So, kung undangan nimo og salig ang imong kaugalingon, hinulsulan nimo ang imong sala, talikdan kini, ug mudangup ikaw kang Kristo ug mutawag sa iyang ngalan, ikaw maluwas. Hinaot nga mabungat nimo kini sa imong kasing-kasing. Jesus is our only hope. Si Kristo lamang ang atong bugtong nga paglaom. Siya lamang ang atong ibayaw. Siya lamang ang atong pasidunggan ug dili ang atong kaugalingon. Busaon sa pamay imong gipaabot higala, ayaw na paglangan-langan. Tanawa ang imong kasing-kasing karon, ayaw pagpaka-plastic at tubangan sa Dios. Dautan ikaw, makasasala gayud ikaw. Imong gisupak ang balaod sa Dios, namakak ikaw. Gatubag-tubag ikaw sa imong mga ginikanan. Puno sa pagdumot ang imong kasing-kasing. Puno sa kalaway ang imong kasing-kasing. Ang adlawng Domingo, adlaw sa pagsimba, kanunay nimong gibaliwala. Higala, in other words, ikaw guilty at tubangan sa Ginoo. Girecord sa Ginoo ang imong sala. Ug sa adlaw sa paghukom, ibukhad sa Ginoo ang libro sa imong kinabuhi. Kung dili mapapas ang imong bad record, kung dili matabunan sa dugo ni Hesukristo, alaot gayod ikaw higala. Busa, samtang aduna pay higayon, samtang aduna pay tsansa, pag hinulsol sa imong sala, dangup kang Kristo, tuo ug salig nga ang iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo
igo na alang sa imong kaluwasan, alang sa imong kapasayloan. Dili ka maluwas pinaagi sa imong pagkamatarong, apan kung ikaw mutuog, musalig kang Kristo, ang pagkamatarong ni Kristo igasulob kanimo bisan karong taknaa higala. Dangup kang Kristo, tawag kaniya, sangpit kaniya, ug pangaliya kaniya, Lord, save me from sin, save me from the wrath to come. And the good news is that ang tanang mutuog, musalig kang Kristo, dili gayod malaglag, kundili adunay kinabuhing walay katapusan. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.